Ni Propeta Malakias. Mingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ipadala ko ang akong sinugo, pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit muadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy, muanhi og magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw nga pag-abot niya, kinsa may makaharong inig padayag na niya. Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw o sama sa isog na sabon. Muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata o bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sama sa mga halad. Unya ang mga halad nga dag-on sa katawhan sa Huda o Jerusalem ngadto sa Ginoo, makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Ang pulong sa Ginoo. ngadto sa mga Hebreo. Sakit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan. Si Jesus usab nahimong sama kanila aron maglaglag sa yawa
nga may gahom sa pagpatay. Sa maong paagi, giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tinaw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan, kundi ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siya kasama sa iyang mga igsoon sa tanang paagi aron mahimo siya matinumanon ug maluluyon nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Ug tungod kay nag-atos man siya og gitingtad, mga tabang usab siya kanila nga gitingtad. Ang pulong sa Ginoo. Pagpasagikan sa Santos ni Ebanghelyo sumala ni Lucas. Miabot ang panahon na si Jose o Maria natuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa isugo sa balaod ni Moises. Busa kinala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang kanang panganay lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miad-usad sila aron paghalad sumala sa isugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka paris nga tuon ug duha ka kuyabong nasa langit. Nining panahon na may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlok sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga isaad sa Ginoo. Ginanduan sa Espiritu, isulod si Simon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron dito ilang himuon kaniya ang isugo sa balaod, gipugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo kay imo man gituman ang imong saad, itugod nga ang imong suruon mo kaning maminaw. Kay sa kawalingan ng mga mata nakita ko ang imong kaluwasan. Ang imong gianda matubangan sa tanang katawhan, usa ka kahayag nga nagpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag og himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag na atong tanan. Karon atong isaulog ang piyesta sa Ginoo nga gihalad dito sa templo or the presentation of the Lord. Ang uban gali we consider this na Candelaria, no? Mawitaw natin ang sa kandila na dibasbasan. May suon karon
akong tuiga o sa ulog ang tuig sa Aglaon o the Jubilee of Hope. And allow me to reflect o pamanalungan na ang paglaon hindi mahuli or ato ang mahiaguman kung naakay paglili sa kasing-kasing kung tiunay na ako. Sa atong unang pagbasa, atong naunod sa libro ni Propeta Malakias, ang Ginoo isaad sa katawhan na siya moadto sa templo o usanyaw sa balita pinaagi sa iya ang isugo na muasoy, a prophet, a messenger of God. Kung kini naghatag og paglapo sa katawhan ay naa ang Ginoo sa templo, and they see this messenger. And the first reading reminded us, nung ipanginaluan kita na sa pagbuhat, sa paglaon na moabot ang isugo sa Ginoo, kinsa may giingon, kinsa may bulabutay niini. Kay ang mensahe sa isugo sa Ginoo mao ang paghilo sa ato ang kasing-kasing. And thus, when we hope, the prerequisite of hoping is to purify our hearts. Muna siguro kung tinaw na ito ang konteksto sa unang pagbasa, kinahanglan ay hinuluan ang ako ang kasing-kasing kung kita tinuod ng milako. Dili ang ako ang kaulutan. Kung dili, atong hinuluan ang ako kasing-kasing para muuyong kini sa kabubuton sa Ginoo. Muna kung tanaw na ito, lalo na ito ang unang pagbasa na ay gamay panghagi sa ato ang pagtanaw kung sa ilang mulamo. Kinsay mulamutay, kinsa may maharong inipadayag ng niya. No? Usahay niya kita no, mulamo, Lord, tagai kong inunan, mulamo dyan ko niyo. Pero kung usahay tagaan ka sa dili na ito ipangayo, ay di lang Lord, kay di pa na mawag ang request. Tingay na ka na? Usahay no? Natay mga kurag taning kapot o mga paglaon na kiniunta. Pero dili sa pagbubuton sa Ginoo ang ato ang naasa kasing-kasing. Kung dili naasa akong naguna o naasa akong plano. Mga usahay kung kita mulao kung dili maging maugihatag sa Ginoo, magluod-luod na tayo. Mga siguro ang unang pagbasa dito kay mensahe maigsuon atong hinuluan ang atong kasing-kasing para ikabot sa atong kung kita milao kung unsay gihatag sa Ginoo, dili kita maingon na ma-despair. Kung dili man ang atong kahugugon na ang itulang, kung dili iabli kita sa kahugugon sa Ginoo. And this is the challenge, my dear brothers and sisters, of the first reading. We need to purify our desire. When we hope, we need to purify our desire. In the second reading, my dear brothers and sisters, Jesus was described as the one who sacrificed for others. No? Ang paghinlo, hindi na nakinahanglan ni Kristo. Pero iya kinini sa ubang para sa ubang. Para kita maluwas. And that is a great solidarity and communion to His people. But we need to purify. But our likunsad ang Ginoo o ninanao ang Ginoo nagpakatao para kita sabto. Para ibalik niya sa amahan, makainom siya, Ginoo amahan ko, kay bawo sa iyo mo sa katawhan. Nakasabot ko sa ilang mga isayubag. Nakasabot ko na sila ay makuya. And this sacrifice na akong buhat
baton, sakripisyo pag-angat, mas makasabot kita. Kung ano siguro yung hindi pangalapin sa mo. In the Gospel, sa Ebanghelyo, atong nadungog ang pag-alad sa bintana ni Kristo, sa bata ni Kristo, nato sa templo. Purification. It is an act of purification. Representation of the Lord is also purification. No, kay paggawas sa bata, siya na sinabi sa tawag na to sa blood mo, sa dugo, mga tuminan lindiwan. And kung tanaw na to, within the family of Jesus, Joseph, and Mary, hindi naman sa siguro sa kinahanglan na hinduan. Mary is already immaculate. Even Jesus is wala siya bahid sa sala. Pero nga mo kinahanglan ng hinduan. Dili tungkol sila ulaw, kung di sila nagpakita na ang pagsunod sa balaod sa Ginoo ay mahimong giyang sa matang bagay. Kamu, unsa may atong giya isip mga ginikanan. Kita mga anak, unsa may giya nato sa ang isip sukuran sa atong pagkaanak. And again, the Gospel reminded us that the Holy Family is sunod sa balakog sa Ginoo, sa kabubuton sa Ginoo. And this is an invitation for all of us. If you want to be blessed, let us follow the will of God. Ang balakog sa Ginoo. And this is a form also of purification of our desire. Because we have a lot of desires. Daghan kayo ang nasa una. And the Holy Family taught us to purify our intention by following God's will. Kung tanaw nato, kini mo disposisyon sa taong milahon, sa mga banay na milahon. In our Gospel, we have one as mentioned. Actually, duha ni sila, pero sa pagbasa, minubo man sa isa lang ang nadungog si Simeon. A person of hope, an image of person of hope, nanilaon siya, isaaran siya sa Espiritu na usa siya muhalin o usa siya mamatay, ang isaal sa Espiritu na makita niya ang iyang kaluwasan, dili mapagyas. And indeed, when the family visited the temple, Simeon saw the Savior. No? Nindot kayo po kamo mag-angko sa night prayer, pero medyo the canticle or Simeon is always mentioned or always recited. No? The servant can go in peace, see the salvation, nakita na niya ang kaluwasan. O kini nagpatiman o nagpakita mga igsuon na sa ato ay paglaon na kung kita mo buhat sa iyang saan, kita mo pa muhindog sa atong kasing-kasing. Pero usahay karon panahon na o kita murag dili naman kaayo ka ganahan buhat. No? Pero karon ganahan na kapag-binyan ang tanan. Because for us, perhaps, waiting is a waste of time. But again, we are reminded that waiting through fasting and prayer could have meaning. Kung tanaw na si Simeon, dili lang ayaw ang iyang gibuhat, kung dili pugi, taas na pugi. Pero wala siya mag-board. Kita kumuha ka, dali kang mag-board. Muna nagkali kang buhato. Mausahay, dili ka paabot. Mau kang maglakot dahil ka. Maabulo dahil ka. Mau na usaya, ang mentality is always so fast that we dispose a lot of things.
And when the time comes, when the fulfillment of hope is there, we miss the opportunity to embrace the fulfillment of that hope. But Simeon in our gospel today reminded us, my dear brothers and sisters, nagpahimang nakakita mula sa Ginoo ato ihuyon ato kasing-kasing sa iyahang kauluton. It might be dugay, it might be na di mao ang nasa tumanuna, pero with the help of purifying our desires, our heart, we align our will to God's will. And when we have that kind of disposition, we become vigilant to the fulfillment of our hope. Ang awa si Simeon, sa iyahang pag-adto sa templo, siya nag-ampo o nagpuasa. And when Jesus came, he recognized that. Nagiyahang na matikdan dahil nananalihay ang akong gilauman. O wala lang niya kini makita. Kung sa mayan ibuhat, iyahat akini itubos. So iyahang nahikap, in short, na pamatuan na tinuo di ay ang isaat sa Ginoo. Kung makaingon ta, hope does not discourage. No? Hope is fulfilled. But we can see the fulfillment if we are mindful of that fulfillment. And we cannot be mindful if we have a lot of desires in our hearts. Mao na kinahanglan tang hinluan ang ato ang kasing-kasing. And this is the point of the readings of today. The first reading reminded us, no? Manunta, maminaw kita sa mensahe sa Ginoo, dili ang ato pagiging mensahe para kita mahinlo. Or even in our gospel today, Simeon reminded us na kung ganahan kang muhuwat na naay katutulan, kita mag-ampo o magpuasa. Usahay kita mabuwag at kita itay, no? Nung usahay ang pagbuwag, dili yun kayo nato kanahan. Again, we are reminded, my brothers and sisters. Manang siguro, hindi nga atong isaulong karon ang piyesta sa Ginoo nga gihalad dito sa templo, nagpahimang na natin na ang paglaong kinahanglan na kita o himlo sa kasing-kasing para sa pagtuwad nato sa mga lubos, kita makamalikod kanina. Amen. Manito ako. Nagatuo ako sa Diyos, Amahan makagagawang Israel. Magkukuha sa langit o sa lupa, o kang Jesucristo, iyang anak na buntong Ginoo nato, nga gipanahan mo sa dalawang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria na Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o Ginoo, ipunsad sa mga minatay, sa katulog adlaw na panahon, misakar sa langit, nagalingkod sa too sa Diyos na Amahan, makagagawang sa tanan, di ka dito balik siya, alor paghukom sa mga muli o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kamagitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkalanhaw sa lawas o sa kinabuhay dayon. Amen.